Dulaan sa 2 milyones pesos na ang tabang pinansyal nga nadawat sa mga pamilya sa upat ka minero nga namatay sa pagdahili sa minahan sa Carmen Copper Corporation kun CCC sa barangay Biga, Dakbayan sa Toledo. Niadtong Enero 13 atol sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia, kauban sila si Deputy Speaker Pablo Jan Garcia, Toledo Mayor Marjorie Perales ug Cebu Police Provincial Office Director Aladin Collado. Gipasalig sa kadagkuan sa CCC nga wala nila pasagdi ang mga pamilya sa namatay ug namising hangtod karon nga mga minero. Matod ni CCC Vice President Jerome Juvillana nga gawa sa tabang pinansyal, ila usab gipasalig nga sila ang mupatiwas og pa-eskwela sa mga anak sa nakalas ug nangawa nga mga minero. Patrabahoon usab nila sa kumpanya ang kwalipikado nga mga miyembro sa pamilya. Lahat ng pangailangan nila in terms of burial, wake expenses, tumutulong kami. And we do this without going out in the public because it's really a sincere help that we want to do rather than put forth, the efforts out there. But I think it's an opportune time to tell everyone that Carmen is sincerely with the families, In fact, yung presidente namin, at some point, he was the one who personally visited the aggrieved families in the wake. Gipatawag sa gobernador ang mga opisyalis sa CCC human siya nakadawat og report nga giingong dili na padawaton og ginabang ang mga pamilya gikan sa maong kumpanya. Padayon gihapon sila sa pakigtambayayong sa gihimo nga investigasyon sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB, ubos sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR nga maoy ahensya sa gobyerno nga gitahasan kabahin sa operasyon sa mga minahan. There's still the ongoing review and evaluation of MGB. Nagtutulungan kami in terms of providing all relevant information that they need. And rest assured, we will continue to conform with their requirements with the hope na we will be able to address the concerns that was taken up during the evaluation or the visit of the MGB Central Office in coordination with the MGB 7 Office here in Cebu. Dugang ni Juvillana nga sa wala pa mahitabo ang landslide, ilang gituman ang pagpahigayon og rehabilitasyon aron pag-stabilize sa liki nga yuta sa Bigapit apan mireklamo og gipahunong ni Kapitan Pedro Sipada. Unfortunately, yun nga, physically may mga nagpupunta doon na nagdi-disrupt ng operations, we filed certain cases already. So I think we leave it at that, but ito yung naka-impede or naka-delay doon sa mga efforts na supposedly dapat ginawa na namin to fast track, But again, I must emphasize that even before the incident, we were already addressing yung concerns on the pit. It just so happens that unfortunately may mga interruption brought about by unauthorized personnel. Sa iyang bahin, mihangyo si Garcia sa MGB nga apilon og imbestigar ang giingong pagpahunong ni Kapitan Sipada sa CCC sa paghimo og mga pamaagi pag-stabilize ng liki nga yuta. The proper remedial measure of stabilizing the soil where the cracks were could not continue due to interference from a barangay captain. That is a criminal act because now we see why there was a landslide. They could not stabilize it. Sa pagkakaron, samtang nagpaabot pa sa resulta sa investigasyon sa MGB, nagpadayon gihapon ang search and retrieval operation sa mga minero nga nangamising. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.